Crime and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Magkaning usa ka babae nga nagpuyo sa Calatrava, Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Tin. Moadto kag Cebu? O ma, mag-apply ko og trabaho. Bisag unsa lang gud ma. Bisanhi ko dinhi sa ato nga mag-standby lang. Nahala, sige. Maayo man pud imong tumong dito. Nahala, pag-ayo-ayo dito. Salamat ma. Maayo kani. Nakakita din kong trabaho dinhi sa Cebu. Ug salamat sa Ginoo. Kay maayong tawag gyud ang akong mga amo. Ay, mag-usa naman di ko kabuwan dinhi sa Cebu. Kimingom ko nilang mama na, uy. Kinsa may ni-chat na ko? Uy, hala, si Alvin. Ang ako ba rin crush sa amo ka ni Adto pa? Basahon ako. Hi, Tin. Kumusta? Replyan ako, Bi. Okay, ra. Oh, tawag banda yun? Hello? Hi, Tin. Hello? Nanawag lagi ka? Tin, kung manguyab ko niyo ba? Chance pa ko? Alvin, sure ka? Sure kayo. Kana kung musugot ka. Okay. Okay? As in, okay na yun? Oh, unsa pa man ti ay? Unsa man dili ka? Kaya ako na lang bawion. Ayoy. Unay bawi ay. Laki. Yes! Yes! Uyab na ta, ha? Uyab na ta? Unay bawi ay, ha? Kanasa mo kang pauli din sa ato sa Negros? Mga sunod buwan, mupauli ko din sa ato. Magkita tayo ni pauli na ko. Salamat sa imong oras ron, babe, ha? Thank you po sa libre. Mabusog gid ko basta maulit na ka rin ni Negros. Unya, kanus ano ka mong balik sa Cebu, babe? Sunod ugma, babe. Mubalik na ko. Naibaw na ka. Kinahanglan yun. Kay to, pwede ko nga akong trabaho. Mao ba? Ngaw, nasadi ko nimo ini. Sige lang, babe ko. Total, pararaman sa tinato puhon ba? Maong ikaw, pangita na po ng trabaho. Aron, may tinigom na sad ka. Mayon tag naana. Nya, wa mo gyud swerte, babe. Aw, tanbay na sagod. Total, nabitaw ka, babe. Babe, Oy, buwagin ang imong uyab, oy. Naunsa kog ka. Unsagot tayo kaong maon imo anang tawhana. Kung kamo mo ay magkadayon, maungtas ka lang. Ay, nangita ba kung nagtrabaho? Kanang mga inguna ng klase sa lalaki. Tapulan ka na. Ikaw raon niya mo buhi, anak, kay wa may trabaho. ma. Tumana ng akong gisulti nimo, ha? Dili ko gusto anang nakiha para nimo. Busa buwag gigid na. Ma. Nanawag ko ni Alvin pag-abot ako dito sa Cebu. Ara makikuwag niya. Pero marag okay na kayo para niya. Gusto sa mama. Kumigog masagit si Alvin ako. Mangita siya paagi. Ara mo sa pagtanaw nilang mama niya. Pero igor sa siya bisugot sa kung sa may akong desisyon. Atitin, nangayo ra ba da itong number si Kuya Johnny mo? Kato ganing driver na mo, te? Unsa inday? Dili ko inday, oy. Tingalig masakitan rataan na. Hoy, Ten. Buutan baya ng kuan among driver nga si John, ha? Wag yung ko'y kasaway ana, kung gihan po gitna. Hala,
Ate Tin, muani ko na siya sa bahay karon kay mamisita siya nimo. Unsa, Inday? Wala gite. Muani ko na si Kuya Jan karong gabi kay mamisita. Ay, ragod og pinuang diha, Inday. Ikaw, gyud. Wa mo ko magbinuang te. Ni-text siya na ako nga muani siya karong gabi Inday. Tin, pwede ko manguyab mo? Hindi ko, uy. Basahin masakitan na sad ko. Tin, isa na ko mo. Basta yung magkuha tayo chance. Dilit ka pasagtan. Dilit ka binuangan. Kunin mo na kong sugtong. Ako sa nang una-unaon dyan, ha? Dili ko gusto magdali-dali. Tagay lang una ko panahon sa pag-una-una. O, ay problema, Tin. Magpaabot ko. Sa tao-tao din naman sige text-text ni John. Muna naman hinuon ko kinahin niya. Bisag dili pa sad kami, pero iyang di pa feel na ako nga pinangga ko niya. Sugtod na lang pagkaan ako siya, no? Gisugod ako ni mo, Tin. Nga naman, dili ka? Oh, ganahan kayo eh. Hagber ko nagpaabot nga. Imo na kong sugtong. So, kita na. Hala, no? Balik-balik. Ganahan ko magkadungog. Malagta sandi, ha? Day off pa na to. Sige ba? Ako daw ni tanaw ng comment sa profile picture ni John nga kaming duha din ni sa Facebook, pe. Ubay-ubay may comments. Atong basahon og tagsa-tagsa. Oh. Ang 8 years, gipulihan lang og one night stand. Oh. Bati bayag na ako aning imong gipuli, John. One night stand. Oh. Kinuo ko. Sakit kasi lagi panghingan ako, John. Tin, ay nagusag pagdagod. Ay, importante kita. Di ko gusto magbuwag ta. Unta, dili may mga rason aron maundang. Kuno sa kanaan ato karon. Mahal ti ka. Huwag nasayad kung mahal ko di mo. Huwag dili na ko na sa darang buwagan ti ka. Tugod lang sa opinions mga tao nga nilaban sa ex ni mo. Buwag na mo sa dihang iabot ko sa imong kinabuhi. Huwag tarong ko nga pagkababay. Wati kang ilog ka niya. Nagpagawas na ko sa kong kayubos. Mahal ti ka, Tin. Mas mahal ti ka. Tin, igot naman siguro ang tulog ka buwan aron mamahay ko ni mo. Unsa? No, no. Di ko gusto bawa ka pa na ako. Gusto ko magbinyo na ta. Ikaw, mag-agad ako ni mo. Sige, sige. Magsabot na po na. Kung kanus tama sa inyo sa Negros. I love you. I love you too. 1 month na lang. Og, mamay na si John sa amo. Excited naman ko eh. Wa mong kilingaw da. Mga blikos messenger ni John B. Gachat-chat siya siyang ex? Basahan akong chat ni Johnny ah. Suruyon unya ti ka diha sa inyo. Kay gimingaw ko nimo. Dili! Dili! Bahala ka diha. Bisa ka pila ka pamutext na ko. Dili giti ka tagton. Magkakon ka dyan. Magkakon ka. Tin, please, pasiluan ako. Promise, huwag ako magbiluang ni mo. Pawalan to sa kalaay, Tin. Tagal kong chance, isa na ko. Di na kita mausap. Tin, please. O niya ko mausap pa. Buwagi ko. Kunusbon pa na ko. Pero, Tin, promise, huwag ako magbiluang ni mo. Mahal kita ka. Please. Ano mo to, okay, good. Magpakasaltas labing daling panahon. Tin, please. Please.
Tinuod ka? Oo, lagi. Pasiluwain taon ko tin. Mahal kayo ka. Mahal sa tayo, tika dyan. Oh, Mo ngayon na may kitugos ba, ha? promise. Promise din. Promise. I love you so much. I love you too. January 23, 2020. Gikasal mi ni John. Ug wa ko magmahay, tungod kay gituman niya ang saad nako, nga dili ko niya pasagdan. Ug iya gyud gipa-feel nako nga love ko niya. Karon, malipayon mi bisan ug wa pa mi hatagi og baby. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kanin nga doktora ni obra o attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang magatag kinabuhi ining akong suliran. Ako si Annalyn, hingkod ang pangidaron, o taga Dakayakan, Misalip, Zamboanga del Sur. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kumapag umangkon nga ni anamo, kay gibyaan na sa iyang mga ginikanan. Aron yung hisabtan, sugdon ko sa sige pang away-away ang ako magawa nga si Ate Beth ug ang iyang bana nga si Kuya Bert. Ingon niini ang mga pangitabo. Sige na kamo, Annalyn. Pangandam ka na kay adtuta sa atong uma, ha? Ay kay white classic karon. Katabang mo na ako. Opa, magandam sa ko sa akong bahon, sa atong bahon. Sige. Mayo! Na may nangay katahuran, Annalyn. Kinsa maghana. Ako na susi pa. Gawa na lang. Uy, ikaw! Ikaw man ko din eh. Dali na yun. Oh, nagdama di ka ninduhan mo ka, anak? Da, nag-away ming Bert, oy. Ha? Sa imong bana nga si Kuya Bert? Kaya nga naman day mo. Akong gibiyaan sa amo si Bert, oy. Murag amaw. Pataka lang selos. Tao nga amaw. Ha? Murag buang. Suod na mong amigo. Silingan pagid na mo. Yang silusan. Nagpares na sila sa asawa ni Minong. Kinsang pundas Minong? Ang amo silingan. Bana sa kong amiga. Kasud unta na mo sa mong pamilya. Kuyog-kuyog mi og pangaligog dagat. Manuroy. Suod yun ka, Amy. Unya, silusilusan ta sa among kasuod. Uy, dali. So, dinibi. Arte sa sud magsulti. Arte sa kumbay magsulti, dali. Wakay buhaton ka. Masig makalanghay ko nimo. Ay, ako nagpasabot si Papa nga ni Aga. Pag may problema. Mo, di na kukuyugon nila sa among uma. Unya, unsa man to? Ipadala pagsaysa sa mga pangitabo. Maulag dito gaw. Usagod kay gayon ana. Nagatang ko kasakyan padung ko magbayad og kuryente. Nalabian kong Minong. Iya kong gihunungan. Kay may motor man siya. Gipangutana ko niya ag asa ko. Akong giingnan nga magbayad ko sa kuryente. Og naglisod ko sa pagsakay kay wa may mga sakyanan nga nangagi. Mao tong ingon siya nga gasolinahin lang ni akong motor kay ihatod ko niya. Mao to ni sagot sad ko. May nakakita tingali namo og nitaho sa asawang Minong. Ambuton gyud sa sabagtaho uy. Nga nagsilos man ni nako. Kay nasubrahan ako no ang among kasuod. Ay, hala, kalain po. Unya, nagsiris pa di ag apel si Kuya Bert. Sa primero, wala man to niya ang isyu. Kaya dako kuno siya pagsalig na ko. Apan karon ang amaw, nagsilos naman noon. Gipulaan ko oy. Kay nituom sang amaw sa sulti-sulti sa mga tao dito sentro. Kay daghan ko mga tabi-tabi dito nga ako kabit ni Minong. Paguli niya sa mua, gipatugan ko. Usa mo siya ako itugan, wa man. Mao to sa akong kalagot. Akong gibiyaan dito sa Liloy oy. Bahala to siya dito sa amo. Tibet. Mayo unta kung masugot sila si Tiyo ug Tiya nga anhiun na mi sa inyo. Wa man na problema, ti. Agaw ko ta. Dali noon. Ipahilo na yung mga danggamit. Adi lang una mo sa amo. Mao ba? Maulagi pa. Luyang Ate Beth, ay. Ay, may anak para ba siyang duha ka abok? Yung gidada. Mao na. Kung magtiayon may maglales, maangin god ang mga anak. Kunya, saan man nato ana ron? Nga labaw sabtang naglisod. Maluoy mo sagutan nila pa. Ilabi na sa mga bata. Magbahala na naglisod ta. Ato na sana silang pagpuyon din sa ato. Mientras tanto, nga wa pa sila mahusay siyang bana nga si Kuya Bert.
May nangayog katahuran eh. Kinsa man nun? Hoy, animal! Ngarang giapos pa minimo din hingwanga ka, ha? Ayaw na mga pasapasa pa, Bert! Si Kuya Birthday pa? Naloy mi sa Kuya Agaw nga si Teber, nga dinidangop na mo, human nilaya sa iyang bana tungod sa salos. Paduhara ba sila kaanak? Apan wa madugay, giapa si Tibet sa iyang bana nga si Kuya Bert diri sa amo. Unya? Ay, hindi man ko na tinuod, Kuya. Uy, taka mo lang ka selos. Tinuod na, Annalyn. May relasyon na sila og sabana sa soda mo silingan. Daghan ang nakakita nila nga magsigig kuyog-kuyog sa kaysa motor ni Minong. Giaway naman ganina siya sa asawa ni Minong. Kay may relasyon sila. Unya, ikaw, Kuya. May ebidensya ka nga may relasyon ka sila. Awa, hinoon. Kay wa man ko makasakop nila. Kay wa ko musuway pag paniid nila kay sobra pagsali ko sa imong igagaw. Nga dili siya makabuhat na ako ini. Kay mahal og pinagka ko kay si Beth, Annalyn. Dapat nga nung nakahimo ba silinin ako? Ayaw po dahil tuwaan ako, Kuya. Di lagi ko na tinuod. Tabangi ko, Annalyn. Kaya may nakasultin ako nga ang mga ebidensya sa relasyon nila ni Beth o Minong naa sa tablet o cellphone ni Beth. Unsa? Maong tabangi ko nga makita ko kanang tablet niya o cellphone. Kuya, Nganong imo manghilabtan ako cellphone o kang tablet, ha? Nga ako man eh! Bakit alam eh? Ano masayran kung kinsa ginamakak na to? Unsa man ka, oy? Ayaw nagilugay ka na ako, ba? Ayaw, Bert! kung makikitaguan, wakay ang ikasuko. Annalyn! Oh! Unsa man din eh? Unsa din eh? Unsa man din eh mga suwit ninyo posing ni Minong din sa imong tablet, ha? Beth! Puni! Huwag mo yung relasyon! Bert! Tinanggap hindi ka, Beth! Gano'n nakahimo magkainin ako? Ano ba? Tinuod eh, Tibet. Annalyn! Hala, nga na nanghilap man yung mga bata, te. Annalyn, mular ka ko og Cebu. Ha? Unya ang mga bata? Ibilin ko una ninyo ang mga bata, ha? Isaad ko, mubalik ko alang sa akong mga anak. Isaad ko ka na ninyo, Annalyn. Ate, hindi ka maluis sa imong mga anak? Mas makaluluoy sila kung dili ko mangitag kwarta, Annalyn. Kay si Bert, hibaw ko, nga dili na to magpakabana namo. Human siya masayod sa tanan bahay namo ni Minong. Ate, mo tabangi ko gangi nilang tiya o tiyo. Nga ani ko lang una ninyo ibilin ang akong duha ka anak, ha? Ilang bibiyay mo. Puyag labidi mo ba? ate, luoy kay mga bata, oh. Huwag ka pa maluoy nila, te. Nilakaw si Ate Beth sa Cebu. Nanghilak taon ng iyang mga anak o nagpanawag sa iyang pangan sa iyang pagbiya. Apan wag din magpapawong si ate. Nilargagin siya. O gikan sa iyang pagbiya, wa na siya maparamdam o hain na siya. O si Kuya Bert sad nga iyang bana, wa sad magsustento sa mga bata. O nabalitaan na lang namo nga nilarga kinig Manila o naminyog lain. Gisuway naman sila search sa FB pero wa gyud. O karon, gusto ta namang paeskwelahan ang kamagwang nilang anak. Apan wa di kinirehistro. Mao wa gyud makaeskwela. Unya 10 anyos na. Ang akong pangutana mo kining mosunod, wala pangutana. Unsa man namo nga maparehistro namo ning anak sa ako igagaw nga ni anamo. Nga wa naman nila ulias siyang inahan nga ako igagaw. Wa sa ni mataw diri sa among lugar. Ikaduhang pangutana, matod nila dako kuno gasto ang pag-process sa mga papeles sa pagparehistro ning mga bataa. Ilabi na kay 10 anyos na ang usa. Tinuod ba? Mga pila man sa kay magasto. Pobre man sad mi. Ikatulong pangutana, kung tunalit among iparehistro ang bata. Kang kinsa mga apelido ang among ipada sa bata, nga wa man may mahibaw kung asa nagkaroon ang iyang ginikanan. Unsa may among buhaton? Ikaw pa to katapusan, naminyo na sa lain ang amahan aning bataa. Ug matud pa, dili na kuno siya mahilabot sa iyang mga anak. May mabagod na? Pwede ba siya magkasuhan, anak? O silang duha sa kuig agaw? Kay wa naman sila pakabana sa ilang mga anak nga ni anamo? Palihog tabangit ang magiko. Kinihan akong siliran, Annalyn.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner pero wag gyapon may magkuyog. Lain siyang adlaw nga mohatag og tambag mga sukintig paminaw buwag-buwag sang tingog inyong madungog si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, problema ang may punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling droga. Ug kamo mga na-depress na mo din ha, may problema sa mental health, ipadala gyapon na inyong mga suwat og mga suliran diri namo. Lain-lain og klase-klase yung pamaagi na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or naapod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Abli namang post office, pwede naman ta kahinay-hinay og gawas basta magmask lang. Pwede na to ipadala. Ang ato ang suliran sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Klase-klaseng pamaagi yun na mga sukintig paminaw kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, pangalan, hinungdan, sinugdanan, no, para masabtan namo ug mas klaro ug sakto po namo ang mahatag nga tambag. Hello sa ato ang mga letter senders dinha nga nagpadala. Thank you kaayo. Labi na during this pandemic, kibaw mi nga daghan kaayo tang mga nastanggong dinha sa balay. Pero way sipyat nga mo tune in ug magmaminaw sa ato ang drama sa kahanginan sama sa ato ang mga empleyado, mga namumuo ug mga nagserbisyo sa Municipality of Liloan, Cebu, kauban ang 5th distrito sa probinsya sa Sugbo. Mayong adlaw ninyong tanan din ha. Greetings pod sa ato ang gwapa nga Mayor Cristina Frasco o sa ato ang halandong nga Congressman Duke Frasco of the 5th District. And of course, ang inahan sa ato ang Sugbo, the province of Cebu, get well soon. Take care always, Madam Governor Gwendolyn Garcia. Okay? Punto legal ang ato ang pagkahisgutan karong adlaw. Ato ang letter sender gikan sa Dakayakan, Midsalip, Zamboanga del Sur. Mayong adlaw ninyo din ha. Ug sa tanan mga naminaw na itong mga kaigsuunan dinhang sa parte sa Mindanao, maayong adlaw gininyo tanan. Daghan kayong salamat kay Sipa kita din sa Mindanao. Si Annalyn ang ato ang letter sender, gitago rin ni nato ang ihang pangalan o gipadala ni sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Okay? Now, ang ato ang letter sender, ingon si Annalyn nga nagkabuwag ang igagaw ni Annalyn nga si Beth ug ang bana ini. Katong si Bert, no, tungod sa selos. Ug napamatud-an sab nga tinuod yun nga may relasyon ng ihang igagaw sa suod rasad nila nga silingan maong nilaya si Beth. Sa ilaha dala ang iyang mga anak unya nidangop sa ilahang Annalyn. Og nananghid si Beth nga mo trabaho sa Cebu. Alang sa iyang mga anak, "Oy Beth, tingay naminaw ka karon." Apan wala mo saad si Beth nga mobalik ug wala na gyud sila mahibaw kung asa si Annalyn, no? Si Annalyn, wala na gyud hibaw si Annalyn kung asa si Beth katong yang igagaw. Og ang bana sab ini nabalitaan na lang nilang ni adto na sad sa Manila og nagbinyo naglain. Ug dili na gusto manghinlabot sa ilang anak ni Beth, gusto unta nilang Annalyn nga paskwilahon na ang anak kamagwangan nilang anak. Kay 10 years old na kini, apan wala pa man di kuno ni na rehistro. Pastilan kay irresponsable sa mga ginikanan na ning bataa kaning igagaw ni Annalyn puwera buyag, no? Unsaon na lang ni. Askam paita. Ug ingon ani nga klase, no? Ang ilahang mga ginikanan, wa gyud tay mahitabuan ni. Unsaon na lang. Anyway, so mo ni, no? Ang iyang unang ang iyang unang pangutana, no, mga sukintig paminaw. Unsaon man namo nga maparehistro namo ning anak sa akong igagaw nga niya namo nga wala naman mi ulia sa iyang inahan nga akong igagaw. Wa man sad ni mataw diri sa among lugar. Okay, ang problema na to ana is kinahanglan ang signature, no? So I think magpatabang gyud tag DSWD ani kauban ang local civil registrar because most likely pwede man gud siya abandoned child or foundling kay di man gud na to marehistro nga wala di na to ipahibaw kay delikado man pud di man pud pwede nga magmugna-mugna mo kay falsification man na simulation man na of birth, no?
So, pwede nga magpatabang mo ato mo DSWD para marehistro ang bata. Ikaduhang pangutana, matud nila dako kuno og gasto ang pagprocess sa mga papeles sa pagparehistro aning bata, ilabi na kay 10 years old na siya. Tinuod ba? Mga pila man puy magasto kay pobre ba mi? Pobre ba mi? Now, ang kanang pagparehistro sa bata, pareho ra na gasto, pareho ra na late registration lang ang inyuhang gamiton nga papel kay 10 years old naman. Dapat manggod unta ni kaanak sa bata irehistro dayon. Kani kay ambot giunsa, so mao na nga mo contact mo DSWD, magpatabang mo with the local civil registrar, unya inyong hadayong ipa-register ang bata. It will be the DSWD nga mo guide ninyo kung inyo bangan or foundling by ibutang or ngan bas mama niya walay pirma, no, they will check on it, no, otherwise basin ma-ready na for an adoption kay ma-declared manggunang bata as abandon. Ikatulong pangutana, kung pananglit among iparehistro ang bata, kang kinsa mang apelido ang among ipadala sa bata nga wala naman mi mahibaw kung asa karon ang iyang ginikanan, unsa may among buhaton. Akong question ninyo, no, Annalyn, kung plano ba ninyo or buot ba or okay lang ba ninyo nga i-adapt? Kaya kung i-adapt na ninyo, mas maayo. Total kadugo, mampud na ninyo. Pero, naalanggit po siya legal implication when it comes to kanang pagpanunod, kaptangan, and all, no? Kung naay mo daghang assets o properties, ma-appeal gyud siya, kay mustand man siya in equal footing sa imong mga anak nga legitimate. Pero kung dili na siya issue ninyo, akong suggestion, para na lang yun, ug alang sa kapakanan sa bata, kung pwede, i-adapt na lang na. The same procedure, adugya kung kag DSWD, i-declare siyang abandoned, i-declared nga foundling, ready na siya for adoption, unya, ma-declared pud mo under the law as guardian, mintras ga-process pa mo sa iyahang papers. Okay? Ikaw pa ug katapusang pangutana na minyo na salain ang amahan aning bataa ug matud pa dili na kuno siya manghilabot sa iyang mga anak. Mahimo bagod na. Pwede ba siyang makasuhan ana o silang duha sa akong igagaw kay wala naman sila nagpakabana sa ilang anak nga naana mo. Pwede gid makiha ang duha for abandonment, no, nga unsa man pud in town mo wa man na nag-ingon nga kay abi gabuwag mo ma-disconnected pud ang inyong hang responsibility o banding ngadto sa inyuhang mga bata. Maluoy in town mos mga bata ug wa na mo nagkauyon sa inyuhang kapikas, okay na lang na mahitabo man gyud na namang gyud mga ingon ana nga sitwasyon. Ang ato alang ani ba nga kung naamoy mga anak ayaw pud in town ninyo glimod ayaw pud in town ninyo pasag di kay wa man isa ang mga bata tan-awan ning inani nga sitwasyon. Gibilin pag yun ninyo, pasalamat mo nga naay mo'y nabinlan sama aning Annalyn nga nagpakabana. In taon uroy, ug mataymingan ug kanang salbahis, mga buso, ibaligya ng bata, di ba? Luoy kaayo niya, way sad-an in town. No, dili way sala in town ang bata. No, so magmatngon gyud town ka. Okay, so hopefully, no, nga mahan ay lang gyud ni, matunhay lang gyud ni ang papilis aning ihang mga pag-umangkon nga gibiyaan. And dili man gyud na dako gasto, Annalyn, no, moadto lang man jud kag DSWD, libre man na, gobyerno man na ang pagparehistro sa bata, sama ra gyud na sa pagparehistro nato sa ordinaryo nga birth certificate. Ang kana lang sigurong proseso sa adoption, pwede man kita moadtog paw siguro kung kinahanglan yun niya mo qualify ta as indigent. Maybe the public attorney's office can represent you or not. You can go to the Integrated Bar of the Philippines sa chapter din ha ninyo din ha Zamboanga para magaidan mo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.